Mayong buntag sa tanan, sa ato mga suking tigpaminaw. Samtang gabi-biyahe ta, mag tuking-tuking ta about sa Biblia mga kapaglaom. Kumusta ato mga suking tigpaminaw diya? Ha? Drive-drive ng tag-taxi ron. Og tanan na to nga mga kaigsuunan, ato nga mga higala, o mayong buntag sa tanan, labi na sa gawas nasod, no? O dito kalimtan ni Gala nga sa kanunay magbadasigon ta des Ginoo bisan asa ta padong. O atong hinumduman mga kapaglaom nga nagtanaw rin karon si LD Kubil, asa man ka paingon ato panjira uman. Regards ko sa imong uyab bunso nga mura sa kunog babae. Nalaan po ko nila babae ba. Oh. Sige lang, bahalag maalaag babae basta kay lalaki. Oh. Sa tanan to mga tigpaminaw nga mga debaters, mga kapaglaom, kumusta kamuntanan? Dungkog Davao. Oh, Davao lang tani. Pasakyo komentor matud pa ni Kian Pidilis. Dre. Siguro ta dre mga kaigsunan kay nitabo karon panahon na higala kay grabe na mugong kinibang labay-labay bas mga kuan bitaw kini mga pulong nga dili maayo ba, no? Nagtana sa karon si Kapitan Sherlito Amancio. Kap mayong buntag nimo dia. Oh. Samtang gabi-biyahe ta ani. Siguro ta nga may kalabutan ang lungsod pinagis Biblia mga higala, ha? Oh. O dito glimtan sab dias gawas nasod atong tanan nga mga OFW o dias Butuan, Cagayan de Oro, Iligan o usab mga kapaglaom dias sa Cebu, no? Kumusta ka mong tanan? May buntag Brajere nag-drive na di ay ka og taxi. Oh, nag-drive tag taxi ginagmay ba? O dito kalimtan mga kapaglaom diya sa Buanga, nagtan-aw sab karon mga kaigsuonan o sa tanan diha nga mga higala nato sa Davao, no? Jinsan tanan diha. Focus sa pag-drive mentor kay ayaw og sige istorya. Madakpan ka. Di lagi ta madakpan kay naram ta sulod dire. Okay, nagtana sa karon si Dinor, Dinore. No, sa man klaro na yung pagbasa na to ni Re. Dinore o Dinor sa in English. Ay, kagana di ay sa ano, Pingos Davao mga kaigsunan. Kusuga gyud sa pagdagan, wala may nakita na ako nga naka-overtake. Di way maka-overtake ka na Grabe ka kusugig kayo. Sa isahan lang sa kamot ba? Basta lang. Mga kaigsunan, ang atong isigutan karon higala, mintras nga gabibiyahe ta. Kini bang pag-ilog sa matuod nga simbahan. Nay mga panahon nga miduol ang mga apostol sa Ginoo. No, nay miduol nga. Ginoo na may nagwali dito nga imura bang ngalan gigamit? Unya wala ba mo ipon sa ato? Sa ingon sa Ginoo mga kaigsunan niya, sagdi ninyo na ang dili kabatok nato, dapig nato. Ang dapig nato, dili kabatok nato. Muna ingon sa Ginoo, mingon ang Ginoo nga ayaw na kay mga yawa na, ayaw na kay dili na tinuod. Muna ingon sa Ginoo nga ang dili kabatok nato, dapig nato. Ang dapig nato, dili kabatok nato. Muna pasabot mga kapaglaom, no? Nga kung dili ka kasupak sa Biblia, katawhan ka sa Ginoo. Di na lang ta mag-ilog mga igsoon niya, amo gitinuod. Kami kay gitukod mi ni adtong 33 AD. Kami gitinuod bisag hubog-hubog mi bisag unsa lay mong buhaton, baile, disco, basta kay kami gitukod. Mao day na mga kapaglaom nga muingon sila nga
nga ang relihiyon makaluwas. Tungod kay gusto man sila mga igsoon nga ang relihiyon makaluwas para nga bisag unsay ilang buhaton diha, bisag unsay ilang imnon, bisag unsay ilang supakon, walay problema, total luwas naman kay ang relihiyon makaluwas man. Oh, ingana mga kaigsunan ang ilang kon ba ng argumento ba, ang ilang mga pasangil mga kaigsunan. Pero sa mga Seventh-day Adventist, dili ang reliyon makaluwas. Wala gyud gisgutas Biblia nga sa tanang bersikulo diha nga ang reliyon makaluwas. Gisgutan nun Santiago 1:26 may relihiyon, pero dili magpulos kung ang usa ka tawo higala puno sa bisyo, nagpatuyang sa kalibutan mga kaigsunan, wala sila mahimo ana, no? Ang relihiyon dili magpulos. Di modo dili makapaluwas ang relihiyon. Sumala sa atong gi-upload sa atong Facebook, sa atong YouTube mga igsoon, usa sa atong mga kaigsunan, nga way lain nga makaluwas nga ngalan, si Kristo lang, no? Hesus Kristo ang makaluwas mga kaigsunan kon Yeshua sa Hebro. Way lain makaluwas ana. Mo na nga kung magpasakop ka ni Kristo, luwason gyud ka ni Kristo, no? Nagtanaw sa garon si Jean Remy, Malayer, Malayer. Mitayer. Okay. Pasensya na mo gamay mga kapaglaom ha kay sig mabangga ta ba. Nahinay lang ta isa istorya ni. Okay nang ang buhato nato ini mga higala para nga masabtan jud nato mga kaigsunan, no? Kung unsa ang gipasabot sa Biblia. Uy, nagtanaw karon si Jeffrey Rinan. Asa ka padulong boss? Anak ko diya kagayan sa inyo. Jeep. Oh. Wa mo na ikon Jeep, may problema. Uy, kinindot bang mag-drive na magwali ba sa pulong sa Dios? Shout out from Riyadh, Saudi Arabia. Morning and God bless as always. Alam mo kung diya, alam ko nyo palingi-lingi kay sig mabangga ta ba. Okay, ng MG Tautuan, no? Nagtanaw sa garon mga kapaglaom. Atong balik-balikan mga higala. Dili ba si Kristo mga kaigsuunan? Nagsulti si Kristo nga magpasakop ka mo ni Kristo. Nagsulti ang Biblia nga magpasakop kita ni Kristo. Matod ba ni Apostol Pablo nga dawaton to si Kristo, ibutan to si Kristo sa atong kinabuhi, no? Unya, pero kung magdawatan ni Kristo higala, magdawatan ni Kristo nga kaigsunan, gikinanglan mga higala nga adunay mo agak nimo. Mo na ang Galacia 3:24 nga ang kasuguan na himong mag-aagak kanato mga kaigsunan, no? Mag-aagak padulong ngadto kang Kristo pinasikad sa kasulatan. Nagtanaw sa garon si Padrex Jr., no? Padrex Jr., Pedrex Jr. Kumusta kayong lahat diyan, mga kapatid natin sa Luzon, no? Sila ni Brother Amikan Johnson, o ba nila Richard Thompson, o ni Pastor Jumel, mga higala. O sa ato ni Brother Brice, no? Diya sa kapitulo bersikulo, o sa pag-aralan natin, o sa kang Pastor Jumel, may tungod higala sa gospel, music and gospel ministry. O sa mga kapaglaom, Jesus Coming Again program, kauban ni Cesar Diaz Dizon, kauban nato sa buhat na igsoon kababata ni. Sa mga batanon pa kami diya sa Valencia City, nagsibya kami ng iyang Jesus Coming Again program, no? Wa ginay pagka luma mga kaigsunan, hantod ang ating kapatid nga si Evangelist Diaz Dizon punta ng Maynila, andyan siya sa Maynila ngayon, no? Nag-evangelist kanhin sa district pastor niya, nag-evangelist ngayon mga kapatid
Siya na naman ang evangelist natin niya tuwang-tuwa ang Panginoon kasi nagsasalita siya ng katotohanan, nagsasalita siya ng tungkol ng katotohanan at saka nagsagot siya sa mga maraming mga tanong mga kapaglaom. No? Sa atin naman mga higala, diri sa Mindanao mga kaigsunan ug sa Cebu, daghan sab din no mga debaters nato nga kauban nato mga kaigsunan, sila ni Ralph Lutsabis, kauban nila ni Matanglawin kon Wilson o mga debaters nato mga kaigsunan nga bisan og wala ta higala pero pwede sila nga mag atubang mga kaigsunan, no? Nagtana sa karon si Fred Tautuan, no? Maayong buntag kaninyong tanan diya sa tanan nga mga kaigsunan niya. Uban gabi naman ron mga higala, no? Okay, safe travels gikan ni Marlene Geraldizo, no? Thank you very much Marlene. Nagtan-aw kanato karon mga kabaglaom og si Francis Butlay. Nagtan-aw sab nato karon mga kabaglaom. Balik-balikan na to. Usahay mga kaigsunan, adunay mga parte sa Biblia nga ang uban wala nila masabti. Sa Seventh-day Adventist mga higala, og unsay nakasulat sa Biblia, amo ng tuhuan mga kaigsunan. No? Kung aduna may mga nalibgan niya sa Biblia, ang Seventh-day Adventist mga kaigsunan, mudaga na ngadto sa Grego ug Hebro. Kay susihon jud mga igsuon ang mga original kung unsay pagkasulti. Kaya tantong hubad-hubad mga higala, sa kadaghan sa mga pinulungan ni atong kalibutan, doon naman mga panahon kay tao naman ang naghubad. Pero nay mga panahon nga nakita nato nga adunay dili maayo nga pagkahubad, no? Muna nga dagan ta sa mga Grego ug Hebro para nga makuha gid nato ang original mga kaigsuonan. Muna kumpleto pod ang Seventh-day Adventist na mga professor about the Hebrew and the Grego, no? Kami mga evangelist kon di na mo masabtan sa Grego ug Hebro, nagtanong lang kami ni Pastor Chris Bacalaris, usa sa mga presidente nato sa conference sa Cagayan de Oro mga kaigsunan, no? Kung doon natin nga nalibgan mga kaigsunan, ato lang ipasa dito kanang mga sa Grego ug Hebro, kita may lesson 8 naman mi sa Hebro ug Grego, pero dili gyud tanan mga kapaglaom nga makuha gyud namo kay taas-taas gyud ang dagan sa pagtuon ni ana higala sa mao nga pagtuon ng Grego ug Hebro. No? Pero ingana ang reality sa mga Seventh-day Adventist mga kaigsuonan nga ingana no nang mangayo sad mi og mga pamaagi kun unsay gipasabot ni ana, wala kami magsalig lamang sa among kaugalingon mga higala, no? Kay ang matuod nga simbahan ay simbahan mga kaigsunan, aduna gay kumplito nga mga pinulungan mga kaigsunan, no? Tibuok kalibutan magkaintindi mga igsoon. Nagtana sa karon si Alan Santa Agata. Nagtanaw karon sab si Adrian G. Reyes Sironyo. Thank you very much sa inyong pagtanaw, no mga kapatid. Sabi nila nga magsalita ka ng Tagalog kapatid kasi hindi namin maintindihan. Oo naman, wala namang problema. Ay marunong naman tayong salitang ugat pero hindi kami sanay. Sulat ni Pablo, huwag kayong mga balisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng panalangin at daing na may pagpasasalamat ay ipakilala ninyo ang iyong mga kahilingan sa Diyos. Di ba mga kapaglaom? Ano pa?
kahilingan sa Diyos. Philippians chapter 4 verse 6. Ato na mabasa mga igsoon. Thank you very much sa sulat ni Pablo mga igsoon. No, nang padayanta mga kapaglaom, ito lang ang masasabi namin mga kapatid. Pag may mga debate tayo, pag mag-debate tayo nga magsalita tayo ng Tagalog, magtagalog kami, gala. Pero ngayon ang kami ng depensa, nga maintindihan nila yung mga debater nga mga Cebuano, like me, o Mindanaoan. Kasi hindi kami sanay sa Tagalog, pero makaintindi kami sa mga Tagalog at makasalita kami kunti ng mga Tagalog, no? Okay, nagtana sa karon si Sueke Mia Victoria. Okay? Thank you very much. Okay, same swerte. Ano, suki na to mga kaigsunan, Adventista nga mulaban gayod sa mga Adventista nga nga mahimong nga gabayan mga igsoon sa kamatuoran. Mato pa ni si swerte. Apply ko nga magiging konduktor. Bitaw, wala ra bay tao just prunsito. Kanihara mo kong nagdagan din wa pa may ni para din nga hurot natin gasolina ani. Wala na may mo para. Siguro mantina lang sila baktas-baktas ba. Sige lang. Ito lang mga kapatid. Pag gusto ninyo nga makaintindi kayo, mayroon tayong mga program nga pag-aralan natin. Yun, pure Tagalog yun ang mga salita nila. At saka mayroong Jesus Coming Again program nga gidumalahan ni Evangelist Diaz Dizon. No? O usab mga higala, Cesar Diaz Dizon. Naasab ang kapitulog bersikulo nga sangsangay ko, yung host, pero ngayon wala na siya, no? Kasi patay na siya. Mayroon na mga kapatid natin nga mga bagtik sa kagahi mga higala. Sila ang nagdamala sa kapitulo o bersikulo. Nagtana sa karon mga kabaglaom si Florencio Carbiliedo. Okay. Watching from Barangay Mabini, Pontevedra, Negros Occidental. Ay, kumusta ko sa taga Negros, mga kapaglaom natin sa Negros, no? Florencio. Okay. Wala pa may ni para isgot sa ta mga kapaglaom, no? Isgot sa tayo ning may kalabutan ang lungsod. Ang lungsod yay pasabot siya sa Hebreano 9, 4:9, lungsod nagpasabot na siya og simbahan o iglesia. No, nga matud pa gibinlan mga kaigsunan og pulong sa Ginoo. Gibinlan sa Sabado, no? Gibilin ang Sabado para nga masunod ngadto sa mga Kristohanon. Matud pa na Florencio Carbiliedo. Praise God, brother. Okay. Okay, nang ipakishare ninyo ni mga gala ining atong live streamer, atong live mga kapaglaom. Yawat na lang nga daghan makakita nining ato nga mga kaigsuonan nga karong panahon na way lingaw. No, kanunay lang sige scroll Facebook, way nakita mga kaigsuonan. Okay, Cebuano sad brother. Cebuano sad brother. Okay. Papareho tayo Cebuano ha. Makaintindihan tayo kapatid, mag Cebuano tayo. Okay nang atong inumduman mga kapaglaom nga ang Biblia wala gyud ingon nga nagsungag sila, no? Yon sa banal nga aklat nagkaintindihan yon ang lahat ng mga author. Walang contradiction yon. Nga matud pa sa mga igsuon nato nga mga Muslim nga aduna kunoy daghang mga kontrobersyal kun daghan nga mga contradiction. Pero pag ang Biblia kapatid, maraming mga version, no? Adi mo adunay daghan ng mga hubad.
Sa mga hubad kung na aduna may na gitawag o kinagulingong sayop sa naghubad, sama ng 300 ka mga kabayo, namingon na dito di ay 3,000 ka mga kabayo, o isa lang ka zero ang nasipyat mga kaigsunan. Ato nang idagan ngadto sa original higala sa Grego or either sa Hebro. May balaan na nato dito. Og unsay tinuod o unsay nakasumpake mga higala, no. Pero para nato mga kaigsunan, dili lang nato ang banal nga kasulatan kon Biblia mo ni pinakalig-ong dokumento mga kaigsunan. Dahil akong pangutana ba, kung ang tao nga matod pang wala sa imong relihiyon, ang pangutana, kung wala sa imong relihiyon, unya wala siya gilabag nga mga balaod sa Biblia, nagtuman siya, o sige pasabot sa Biblia, di ba ni siya maluwas? Nga wa man maipon sa inyong simbahan. Selfish ra manggudta mga kapaglaom, no? Muingon manggudayon ta nga amo ra gyud maluwas. Selfish ra kay ta ba kana bang ang ato nga kita ra gyud maluwas, no? Sa to padalo ra kay ta mga kaigsunan. Dalo ra kay ta. Pero ang sa tinuod lang mga igsoon, Ginoo ra gyud mo luwas. Ginoo ra gyud mo luwas. Mo bitawng dili ta maka-judge, makahukom batok sa ato nga mga kaigsuonan. Kay Ginoo ray maka-judge niya na. Nagtanaw karon si Reynold Sombria Dayon. Okay. Mayong buntag nimo dia. Ano mo kabalaka nga ni ako skotse. Kaya ang wa man problema, istorya ra man na, no? Mo na mga kabaglao, mga kaigsunan, no? O di po nato malali sigala nga adunay pagkasumpaki tungod kay once nga dunay mulabag sa balaod sa Ginoo na ay mag-change sa balaod sa Ginoo, may posibilidad magkasumpaki gyud. May posibilidad nga magdebate yun. Pero ikaw uyon ka sa 10 Commandments, ako sab uyon sa 10 Commandments, nagpasabot nga wala tay kining pagkasumpake kay puros manta nagatuo mga kapaglaom, no? Wala. Sama ron. Uyon ko sa adlang igpapahulay sa pagbuhat og maayo sa adlang igpapahulay Mateo 12:12. Di ba wala may problema siguro higala nga kung dili lang ta mulabag sa Sabat sa Biblia, no? Kana bang giingon nila nga Brajeri ipakikuan daw kining Mateo Juan, no? John 5:17. Sa mo mubasa pa tag Biblia basi babangga ta gilang okay lang. Juan 5 ha. Adre. John 5. Okay. 17. Amo na yung mga kaigsunan. Apan si Jesus bitubag kanila, ang akong amahan nagapadayon. Adre. Ang akong amahan nagapadayon sa pagbuhat bisan pa hangtod karon, ug ako nagabuhat sa ingon man. Ug mao kini hinungdan ngano nga misamot pa ang tinguha sa mga Hudios pagpatay kaniya, dili lamang tungod kay gilapas niya ang adlong ipapahulay, kundili tungod usab kay ang Dios iya manggitawag nga iyang kaugalingong amahan, ug sa ingon ni ana na nagapakisama siya sa Dios. Ang tanong, ang pangutana kapatid niya Jerry, nga unsa gini katinuod nga wala na gyud nagbuhat gyud ang amahan. So logic mga higala, sa logic ba? O logic.
ang Ginoo, ang Dios walay labot sa adlong igpapahulay kay siya may gasugo. Mutuman man sa dili, wala na tay katungod sa pag-question ni ana. Ang katungod nato kita kung nagatuman ba ta mga kaigsunan, di ba? Oh. Nagtanong karon si Ricky Mika Kuta, hapit ako deres Jinsan Mentor Jerry. Oh sige, kay bakante kinang among kundi kilid ya. De pasluyo. Ipatungtong ito nang ipasakay na si Stalwart sa Luyo. Stalwart, diri ka sa Luyo. Si Pridongo. Luyo na ako. Puli tag-drive kay driver masangga. Oh, basketball na dia. Jinsan. hapit na may mana dia. Gamay na lay kulang. No? Basin 1 week media. Okay. Atot pa ni same swerte nindot ni. Oh, nindot ni. Mga kaigsunan, anira. Ang amahan, klaro man yun nagpahulay. Dili man magasumpaki. Ebrohanon 4:4, o ang Diyos, ang amahan nagapahulay sa ikapitong adlaw. Ikapitong adlaw higala. Klaro kayo ni pahulay. Pero wa magpasabot, nga wala magtrabaho. Kana pagingon nga hangtod karon nagtrabaho, hangtod karon nagabuhat, wala magpasabot nga apil ang Sabado ni ana. Kay sama ro masampol ba nga hantod karon ako nag-drive. Hantod karon ako nag-drive og taxi, no? Wala nagpasabot nga wala ako magsimba. Wala magpasabot nga wala ako magpahulay. O ato lang kung logic ba nga pagkasulti, imposible walay pahulay mga kaigsunan, di ba? Lucas 4:16 si Kristo. Oh, pero ang paghatag sa amahan o proteksyon ngadtos mga katawhan wala nay pahulay. Iyan ang ginabuhat kay mawad-an tag oxygen patay man sad mga kaigsunan, no? Muna nga gikinanglan yun na makasabutan ini kay sa logic god nagpasabot na adlaw igpapahulay. O si Kristo against masadlo puli dili. Gani, nagdipinsa pa siya, di ba, sa Mateo 12:12. Kunin mo nang basahon mga kaigsunan, nagdipinsa pa gyud siya, nga matod pa niya nga, uyon man sa kasuguan ang pagbot mo ayo sa adlay pagpanambal. Kaya ang kasugod sa mga higala, sa mga Hudiyong wa mutuon ni Kristo, ang kasugod ana kay ilang gipangitaag sayop si Kristo, di ba? Basa 1:5, 1:17, nangita sila sayop ni Kristo. Pero wa man sila nakita, dito man sila nakita nga nag-ayo sig masakiton sa adlay pulay, mo to ilang gibanatan. Kay wala man sila pagtuon ni Ginoong Kristo, mga higala, di ba? Mo na nga ato gyud na masabtan mga kaigsunan nga wala gyud maglabag si Kristo, nga matud pa ni Kristo, ako sab. Pero nagpaulay siya. Sama ra ba na ingon niya, Brother, nang nagpadayon maghapon kag trabaho sa mining? Tubag din ko nga, oo, hangtod karon nagapadayon ko sa pagbuhat o sa pagtrabaho sa mining. Wala magpasabot nga wala ako magpahulay. May posibilidad din noon nga kung nagpadayon kag trabaho, may posibilidad nagpahulay ka. Kay nagtrabaho man ka, di ba? O may posibilidad nga nagpahulay ka kay katrabaho ka. Di ba? Unong kadlaw magbuhat ka, kapito pahulay ka. Mo man isulti mga kaigsunan. Yan, matabang na nato nga mao man isulti. Mo na nga kanang Juan 5:17 nga angtod karon ang akong amahan nagabuhat hangtod karon. Nagpasabot nagpahulay kay nagbuhat man siya. Kay kanang mga tao nga wa na yung buhat lunlon na pahulay. But pasabot patay na. Kay nalunlo naman na pahulay. Wala na siya katungod mo pahulay kay nagpahulay naman siya daan. Mo na nga gisugo tos Ginoo nga paglaom nga unong kaadlaw magbuhat ka, magtrabaho ka, ikapito magpahulay ka.
Mao man na dili man na siya basta-basta mga kaigsunan, no? Una nga ikaw higala gikinahanglan sab nimo nga mo pahulay ka. Kaya ang atong lawas nagkinahanglan po pahulay. Ngo, nung kadlaw magtrabaho kay kapito magpahulay ka. Ginoo na lay masayod ana higala. Kung unsa ang gipasabot ana o unsa magpadayon ka ba o dili. Ana lang mga kaigsunan, no? O atong hinumduman higala nya kanang ginabato nila, kanang gigamit karon higala ni Brother Gapo. Iya man sa nang katungon nga moingon niya sila'y tinuod. O di man takapugong ana kay libre man ang pagsulti nato mga kaigsunan, di ba? Ila po na. Pero kanang mga pakapin nga mga istorya, mo na po na dilimayo. Sama ron mga pakapin nga mga binutbot mo, mga iya lang mo sa tao, iya lang mo sa panuway, diablo, ano ba? Na ato pong mga kaigsunan, no? Mga kaigsunan po nato, muingon po nga hugaw pumustae, mo mo siyawa. Ato pa, boss-baos lang mga kaigsunan, ha? Nga boss-baos sila. Pero ang kamatuoran yun na nasa Biblia. No, nga ako lang tambag, kung sa'yo nasa Biblia, ato iwali. Kung sa'yo nasa Biblia, atong iwali. Kay nagsugo biya ang Ginoo nga, di ba, iwali ang maing balita sa tibuok kalibutan, sugod sa Jerusalem. Ato iwali mga kaigsunan. Wala man tayo mahimo diya o mangilabayay ta. No? Wala tayo mahimo, anak. Okay, nagtanaw sa karon si Ayukdo Harlison. Mayang buntag ni mo diya. Mayong gabi, mayong udto sa tibuok kalibutan. O diyato kalimtan sa mga atong mga sponsor, mga kaigsunan. No? Atong mga sponsors kanunay nag-ayuda sa buhat sa Ginoo. No, way gikadlukan mga igsoons paghatag kaya panalangin nagaubay mga kaigsunan. Sila ni Brother Robert Maluya. Wala ni ingon niya kadlukan niya mutabang gyud mga igsoon sa buhat sa Ginoo. Kauban sab ni Joseph Ripwila badi mayong pagtan-aw ni mo dia. Katong uban nga gusto nga mo sponsor sa atong pag-utingkay sa kamaturan, sponsor mo mga ginagmay, no. Natay mga sport ministry, nasabtay ministry about sa pag house to house, no? Karong September siguro mga igsoon napit sa tunga-tunga lorito ta mga kaigsunan sa dinagat, no. Okay, nagtanaw sa karon si Pauna Juani Gwyneth. Okay. Unsaon man good brad nga ang ilaha kay kung unsay naa sa encyclopedia mao may iwali. Tama. Kay wa may lain matukma sab mga kaigsunan ya ang encyclopedia. Matukma sa ilang relihiyon ya encyclopedia ila ginang gamiton, no? Ila sa nagkatungod nga mogamit niya na. Pero wala sila katungod sa paghusga sa tao kay gibawal man sa Biblia. Ila sa nang katungod. Pero without encyclopedia, kung Biblia lisgutan mga igala, enough na. Enough na. Matud pa ni Ellen G. White nga kung padako ninyo ang akong mga libro, unya makabiya mo noon sa gitawad the greater light. Ang may tabo, pwede ninyo ibalibag ang akong mga libro. Balik mo sa Biblia. Mo na isulti ni Linjuet mga kaigsunan. Di mo do nga gitunan o gitudluan yun ta nga sa Biblia kita mga igsoon. No? Kano bang mga referensya pwede na ito nagamiton. Pero ang pinakabugat gayod ang Biblia kay mao man ay sulat sa Ginoo kanato mga kaigsunan. Gibinlan tag sulat niya unya para nga maandam ta igsoon sa iyang pagbalik.
Let not your heart be troubled. Di ba? Ningon dia, ayaw ka mo kaguol, ayaw ka mo kalisang. Oh. In my father's house, diya sa balay sa akong amahan, adunay daghang puloy-anan. There are many mansion. Pag mingon ko nga muadto ako mag-andam og luna alang kaninyo, sa diyang makaadto na ko makaandam og luna kaninyo, mubalik akong pagakuhaon ko kamo. Enough na mga igsoon, nga kita makasabot nga duna di ay manluluwas higala, nga nagpakabana para nga madala ta dito sa langit. Nanangutana, wa may nakasaka sa langit, mautang kuhaon ta. Kay wala ay nakasaka sa langit ang ninaog, si Kristo. Mo bitang kuhaon ta, kay kung kita rin magsakasaka dito sa langit, na maglisod ta mga kaigsunan. Lisod maganit taglubi sakon sa pakanang langit, no? Tiguang na lang ka, mubalik pagkagbata, mubalik na pagkag tiguang, di baka mo kaabot sa langit. Grabe na kataas. Mo nagingon nila nga ang lasingiro kuno, ang mga palahubog dili gayud makasaka sa langit. Kaya nga naman, Brajere, ang mga palahubog maglisod manggani o abot sa iyang balay tungod sa kahubog, na unsa pagkaha nga moadtog langit, no? Naglisod manggani silang balay nga patag ra at sa langit nga pritihabuga, na di na siya kaakyat. Nga naman lasingero kung palahubog mga kaigsunan. Mo na nga biyaan yun ang pagkapalahubog, palainom. Para nga sigurado yun igsoon makauban dito sa langit, no? Nagtanaw sa karon si Sandy Balesteros, maayong buntag, og si Pisamura Ruta. Maayong pagpaminaw ninyong tanan diya. Pagtanaw dire mga kaigsunan. Kamulo-kamulo taning drive mga higala. Iskot-iskot ta mga kaigsunan. Kusog-kusog na nilagana, wa pa man ni para ni. Kansitas gasolina ni. Kansitas gasolina ni, magsigil lagdagan niya, away ni para. Para! Wag yung para. Okay, padayon ta dire mga igsoon. Nang naamang ko'y mangutana, samad to sa gipaipong ko na si group chat, nga ang Jehovah's Witness mga igsoon, unya nag-akusar nga ang Seventh Adventist iya kuno sa diablo. Mo na nga akong gitubag sila, kung gusto mo na lain man kayo na magsinusulatay ta din mag-online debate ta para nga makuha gyud ang mga ni pangutana, ni tubag, unya ni mubadlong. Ana ba? Wala may ni kubit mga igsoon, abi no. Sige na, grabing pasiatad nila muna ko. Kung isog mo, kinanglan niya, musukol mo sa debate. Di mo ko ganahan ng sulat-sulat ra. Kinanglan na tubagon ni mga kong pangutana, niya, di na isuwat, niya madungog ra nimo, matubag nimo ang akong mga pangutana, di ba? Okay, GR de la Piña. Fake taxi na. Fake taxi na Tor. Joke, good morning, Pastor. Di lagi ko, Pastor, Evangelist na ko. GR, no? Kung ano ko nilingaw-lingaw rin yung pagkasakaya, kay suri-suri punta ba? Sige, pwede ba ka makasakay na mas kilid? Pwede na kakasakay diya. Wala problema. Okay, nang pauna Joanne Quinette, unsaon man natong mga kaigsuunan nga mga Seventh-day Adventist Reform Movement, kuya, Brad, ang sinulat man ni Sister Ellen G. White, ang ilang palabi. Unsaon na lang man nato na sila. Ito lang po na iampo sila, no? Mga kaigsunan, ato lang pong iampo ang ato nga mga kaigsunan nga mga Sabbath keepers, no? Di po nato sila human, ato po silang pasalamatan nga awhagon nga pagsangyas may balita may tungod sa Sabat kung saan lang ipapahulay. Kay magtigi man ang piki nga ipapahulay o ang tinuod nga adlaw ipapahulay. Muna nga
ato pong kung mao ginaila, dito ta mag-abot sa paghukom. Kung unsa gyud ang imuon sa Ginoo para kanila, para kanato, no? Muna nga ato lang pong iampo, mga igsoon. Dili nato sila iduot, di nato sila nga pasipadaan nga ato na lang yung yatakan, tungod ingon ana sila. No na may mga debate nga gihimo na mo kami ni Joseph, no? Katong sa Reform Movement International. Itabo to sa debate na mo sa Quezon, sa Bukidnon, mga kaigsunan. Bati raman ang debate, mga igsoon. Para pagpalutaw sa kamatuoran. Muna nga, ang debate ko ng imong purpose pagpalutaw sa pagpakaulaw nila, dili na siya maayo, no? Pero pagpalutaw sa kamatuoran, maayo na. Nagdepende ang debate, mga kaigsunan. No? Nakig-debate ka para pakauwawan yun mo gayo, wala antay mahimo, ana. Na may mga debater nato nga mga Adventist pod nga dili sila satisfy kung dili gyud malak-an og pakauwaw gyud ang atong kontra. Ilam sad na. Pero para sa ako, mga igsoon, kinahanglan ipalutaw gyud ang kamatuoran. Kaya ang mahitabo, kung ato gyud silang lak-an sa pag-ayo, tinuod ano na nga ang publiko nakaingon gyud nga daog ta. Pero sa gugma, mga igsuon nga naa sa kasing-kasing nato sa ila, kuno na sila nga pili tagay. Nga naman wala man kuno nato mapakita ang tinuod nga gugma, mga kaigsuonan. Ato nga concern ta para sa ila, kaya ang Ginoo, mga kaigsuonan, kun ingana pagkinaya nato nga pakawawan ta, na grabe na yung pagkao sa Ginoo sa ato. No, grabe naman nato pagka makasasala, mga kaigsuonan. Wa man katulin, bro. Wa lagi. Ora kusog-kusog din nagana, bro, pero naramog yung kamera sa tubang muna nga mabanggaan man sa daan o mutuda kina siya. Elerton Zubay Bacos. Oy, mga Bacos family, maayong buntag ninyo diya. Ako ni mga alalay, mga Bacos, mga kaigsunan. Sangay diya, Jerry. O atong coach din na, si Gideon Bacos. Nga way pagkatiguang. Way pagkatiguang. Kaya tiguang naman daan. Ayaw po. Sa tanan diya, sa Tagalagtang sa Cebu, no? Maayong buntag niyo diya, tanan. O balik-balikan to igsoon sa Cagayan de Oro dai si Sir Siban, no? O sa gawas na nasod sila ni Randy Cabell o si Julan dito. Ato mga sponsor, mga kaigsunan. O mumusta po ta ni Ma'am Maria. No, gipangmingaw na ang 3 media ni mo, Ma'am Maria, og nakatan-aw gagaron. Gipangmingaw na ang Debaters 3 media, no? Nga wala damha nga maingon ana ang dagan sa pagka makasuod yun kaayo nga mga debaters, babae o lalaki, mga kaigsunan. Si Ma'am Maria mo gito'y usa nga nakabuo nga nadasig ang ato nga mga kaigsuunang mga debaters. Mo na nga, ma'am, o naa pa kay konsensya, pwede ka nga mubalik mo amo kang i-add sa atong debaters 10. Kuya Brad, unsaon pag-approach sa isa ka tao nga gikan Seventh Adventist sa mitabok sa pagka Seventh Adventist Reform Movement? Ako manggo nga friends unas di siya, tas LA pa man gani to siya. O niya karon na Seventh Adventist Reform Movement na. Unsaon pag-approach ana pagbalik? Okay. Saan pag-approach aron na pagbalik, Kuya Brad? Ina lang nimo nga ang approach nimo, kung magpasakop mong gyud ka ng SDRM, ang imo bang nasiguro gyud din ha nga diya gyud ang kamaturan, di padayon.
Pero nakita nimo nga kanang imong SDR dili na malukop, kay ang tinuod yun niya simbahan mga kaigsunan, ipalukop man gud sa tibuok kalibutan. Mateo 24:14, kung malukop na mao nang katapusan, mao man gud na ang purpose. Ya kung nabilong ka din ha sa murag digyot-digyot ra, kanus pa man balik ang Ginoo di ay. Ato pa ni Pauna Johnny Jeanette pa-shout out di ay kuya sa tanang mga kaigsunan diri sa Hong Kong. Happy Preparation Day. God bless sa tanan. Ada ka sa Hong Kong ron sister Queenit. Okay, regards ko tanan diya sa Hong Kong. Na may mga chingkwila diya kay ininsik mo kuno chingkwila ang butiki. Okay, regards ko sana to nga mga kaigsunan, mga OFW nga nagbuo pod sila og grupo mga kaigsunan para sa pagsangyaw sa mga balita, pagtabang sa mga nagsangyaw sa mayong balita, no. Doon ay mga katawhan karon nga kugihan yo kayo nga mutabang. Once mutabang ka mga kaigsunan, may tabo, tabangan po ka sa Ginoo. Kay katong imong natabang, mao pod toy bahandi sa langit. No? Muna akong nabiliban na ganahan sa mga OFW, mga dentista. Na sila worship, na sila leksyon, na ay uban di naman makasimba, kay tungod kay gihugta naman dito, pero maapil sila sa gitawag o divine service online. Makasimba gyapon sila. Daghang gyud butiki. Gagi butiki dia. Sige mahalin na itong kandiya. Atong toko dia. Okay. Nang tanaw sa karon mga igsoon, Cesar Lagra. Mayong buntag nimo dia, sir. Mayong buntag sa pamilya nimo tanan dia. Pangumusta tanan dia nga sa kanunay magmadasigon dia sa Ginoo, no? Ang importante nga maandam ta diha sa Ginoo. Kay kung dili ta maandam higala diha sa Ginoo, ang mahitabo basin magbasol ta. Kay ulahira ba ang pagbasol mga kaigsunan, no? Ulahira gid ang pagbasol. Nang ato lang iampo sa Ginoo. Sa panyo mga pangutana, question mga kaigsunan. Sa may mga question, mga pangutana. Kanang question, pangutana mo na. Ano bang tanong nyo? Tanong nyo, sagot ko. Bahala di makauyon mga kaigsunan. Ay, nagtanaw karon akong amigo Elias Mahilong. No? Radyas, may sangay ni mo nga Biblia. Parehas ta na atas Biblia. Na muingog mabasa, maluwas. Sigurado na tang maluwas kay mabasa man ta. Ikaw Elias, ako Jeremias. Mabasa ka, mabasa sad ko. Puros ta mabasa. Kung ang basihan mabasa lang, sigurado mabasa ta. Ingo bitaw sila nga, mabasa ba Jerry ang imong ngalan? Mabasa. Kung di mabasa, isuwat, parang mabasa. No? Sulat lang diya. Na itong mga kigsunan, mga igala, nga nagsangyaw sa may balita, bisag dili nato pareha og religion. Importante tabangan nato ang pagwali, no? Tabangan gyud kay dunay mga katawhan karon mga igsunan nga wa na gyud magpakabana sa pagalagad sa Ginoo. No bisag unsa nga sikta. Katoliko ka kinawali ka para sa pagkabaghuan sa tao. Kay ang tumong nato ere mga igsoon ang kabaghuan gyud sa tao. Nga ang tao mahimuot ang Ginoo tungod kay nakita ang iyang pagkabag-o sa kinabuhi. Matawag siya gyud nga genuine niya Kristohanon, no? Genuine Christian. Daghang kay mingon ako Christian, pero dili makita sa kinaiya mga igsoon. Sa daghang kay magpatawag nga Kristohanon, pero ang problema lang kay dili makita sa ilang mga buhat. Kinahanglan mga igsoon nga kung asa ta nga sikta magwali tas may balita para sa kabag-uhan sa tao, no? Baguan sa tao nga mabago ang kinabuhi sa tao, sigurado nga kaluy-an na sa Ginoo mga kaigsunan, no?
Kay balik-balikan lagi nato nga katong giingon sa Ginoo. Ingon sa mga apostol, Ginoo na may nagwali dito nga dili ka uban na to. Sige lang, sagdi lang sila kay ang dapig nato, ang kadapig nato dili kabatok nato, ang dili kabatok nato dapig nato. Wala man magingon sagdi na kay di na sila maluwas. Di ba? Ano naman kay igsunan kay basin nun niya magsige tag pagpanghukom ba sa mga tao. Yes, pagbalik sa ginto sa langit, magkita ta dito. No, yes. Magkita to sa Elias dito. O dali ka rin Elias. Mo si mo panghukom nga. Ana, ikaluhiam ta sa Ginoo. Ana ba? O, dili ta magsingkwa no mga kaigsunan. Brajere ang saksi ni Yuba sa 12 ka tribo din sila nabilong. Ba? Oh. Mo po na ilang kwan na 12 ka tribo no sa 12 ka banay. Dito kuno sila nabilong. 144,000. 144,000 pero dili na literal kay ingom dia wa mo gawig babae na puros lalaki din na nagipasabot no na gitawag nato og kahulugan mga kaigsunan na mga kahulugan ya. Ang tanan niya makuha diya sa 144,000 mga igsoon diya na makuha sa mga kabanay sa 12 kabanay. Unya ang tanan nga nangaluwas mga kaigsunan makonsider to siya nga mag-alawit mga igsoon kay sila may naswito sa nining mga panghitabo sa katapusang mga adlaw. Grabe makalilisang ang atong adlaw mga kaigsunan. Muna nga gikinanglan nato igsoon nga magwali sa mga balita nga may tumong sa kabag-uhan sa tao. Kung pananglitan mga kaigsunan nga ang imong nakita nga nagpalabi na sa kalibutan, tambagan na to. Unsa imo ba ng igsuon? Katoliko ba na tambagan niya? Ay napalabi sa kalibutan. Kaysa Roma 2, ayaw na mo paanod o magpaanod sa kalibutan, bagho ang inyong salubutan o inyong paggawi. Mao gina ang purpose pagwalis may balita mga igsoon. No? Pagbago sa kinabuhi sa tao higala. Mo na nga di na lang ta magdinautay kay sa akong paminaw kung magdinautay ta mura magwa manggihapoy makuha na to ana. Ano nako nga kamo iya mo siyawa, kamo iya mo jablo, iya mo sa mga satanas mo. Wa gitay mahimo ang mahitabo ana makapasakit nun ta sa atong mga isig ka tawo. No, masakitan na hinuon sila. Ya, na may prinsipyo suban mingon nga bahalang masakitan basta kay mao na. Oh. Mo na nga mapakita man nato ang gugma mga igsoon. Pinaagi sa lunsay nga pagwali lang igsoon. No? Nga magwali ta nga wala tay tumban nga tao mga igsoon. Matud pa ni Pauna Joanne Ginit kana si Gapo mao ba na si Jando dili na mo Jando lahi si Gapo lahi pod si Jando kurat man kaayo siya modibit kay daghag singhag ang ending kay gilikturan man noon siya ni balansag about history bahin kay Epipanis yan na ang debate mga kigsunan na ay mga trick o art sa debate. Pwede nimong singka ka, pwede nimong pakuratan nimo, pwede po nimong ipalumo lang. Depende sa hingtungdan. Kaya na may tao nga dili angayan mo singhag. Singhag niya, mubo ra kay pitch niya mo singhag, mapagaw siya. No nang napoy mga tao nga gagmay tingog nga mo na kasagara mo singhag. Pero mahitungod mga kaigsunan sa debate mas nindot ang relax ka lang unya dili magsinghag-singhag no i-relax lang nimo kaglingon nga ikamatuoran na isa-isa nimo o si tubag nimo kumora ni tubag nimo ay nalang pugpugsa kay maumpoy tubag niya di ba correct gyud tinod na mga kaigsunan yan na mo guna ang nagan o si Jando nakita ninyong sininghagay. Angayan man po siya magsinghag. Kay gamay man po siya tingog.
Pero mao lagi na wala namang gyapon tay mahimo mga igsoon og mag sininghagay ta, mag-away ta. Wala i-preserve gyud nato mga kaigsunan ang atong pagkaamigo. Kay way lain makatabang nato mga amigo ra gyud, no? I-preserve na kay kinsa pa may mutabang nimo og ang tanang tawo kontra na nimo. Pati silingan mga kaigsunan kontra na nimo na. Pagpanahon sa gikinahang nanginahanglan kag tabang, kinsa may mutabang nimo nga lunlo naman kontra nimo. Mo na i-preserve gyud nato ang atong pagkaamigo, no? sa mga CFD mga kaigsuonan, halos na mga amigo ko na sila igsoon. Sila ni Brother Sok Fernandez. Kami gid ana sukad pa na sa una mga kaigsuonan, sila ni Attorney Bacalso. Sa una ba gyud na nga kuha na mo nga mga sparring partner may ison. Wala pa na sila ni Alvin Kitamundok, wala pa na sila ni G. Carlo. Nato mga panahon na ang nagtindog-tindog pa adto mga igsoon si Brother Efren de la Piña. Murag baguhay pa pud to. Si Sok Fernandez, si Attorney Bacalso, mo ni mga sparring partner na ko igsoon si Bo. O daghan pa to, no? Ubay-ubay pa to, pero wala pa nang uban karon na mas active sila karon ang mga bag-o karon mga kaigsunan, daghan na sila knowledge about debate. Itandi sa unang panahon, no? Sa pagkakaroon naa pa manggihapon si Sok Fernandez, di pa kay dugay nakadebate may mga 1 year kapin man siguro. Nasa kong YouTube mga igsoon, no? Duaw po mo sa kong YouTube channel, Jerry Laig, daghan to mga testimonya, mga wali, mga debate dito igsoon. Oy, mayong buntag nimo Pastor Donato Barcinas. Manay kauban na amigo na ako mga kaigsunan, bisan magkabalintuwad pa siguro ang kalibutan. This Pastor Donato, di ginikalimot sa ako ba? Kaya usahay, ma-scam ang po mininaduha. Dili, mang-scam, na-scam ba? Bisan wala magbuhig kwarta, pero ma-scam gyapon. Madadara magyapon. Di ba, Pastor? Si Kitamundok ba atong nagtampered og Biblia? Dili sad. Si Alvin Kitamundok mo'y nagbadlong sa nagtampered. Kaya ang giingon ni Alvin Kitamundok, ang nagtampered si Wendell Talibong di sa Usamis. Sila ra po nagingon na ana, no? Si Wendell may katungod siya mo tampered kay giklaim man sa Katoliko nga sila gahimo. Pwede ra na, bro. Siguro kung maghimo kag version ng usa ka version kanili mabuko kay kung daghang version imo lang i-paraphrase punan nimo ang teksto masapnan magakay na mo ipareha mo og version niya di wa man sa iya mo na nga masapnan niya nagtampered ka. Ang tambag ko magtampered ka maghimo na lang kag Biblia. Di ba? Oy, Richard de Lusa Garsuta, maayong buntag ni mo diya. Atong pang pastor, scam. Ito, pastor. Scam na ka, pastor? Scam diya. Binakog siya, dili. Si Alvin Kitamundok, siya mo'y nagbadlong ni Wendell Talibong. Nga, dili maayong magtampered. Mayong buntag, Brad Jerry Laig. May buntag ni mo diya. Mayong pagtanong mo, Jinsan City of Sarangani Province ni. Okay, regards lang ko diya. Kita-kita na diya kung mga namin ni Doc Laig diya, Richard, no? Nailag ko diya nga, kasi makasuroy-suroy ita diya. Okay. Mas may na yung manurisuro ita. Kaya yun ta sa upang balik gino. Upang ka na, sukat Jinsan ba? Namo ko ni hagkanan gano'n diha. Sige lang. Pero nakatipas na may kay padong may kutabato. Ganahan niyo kung makasuroy-suroy Jinsan. Apit na mo ko kabot Jinsan. Gamay na lang kuwang. Piton talaga diya Richard, no? Piton talaga diya. Kauban ni Michael. Okay, Ikson, ng parking na taan eh. Kaya, wala naman tayo, panahon na yun, taas naman itong isigot-isigot, mga kaigsunan. Ako lang balik-balikan, higala. Anhidri Mintor. Lagi.
Analigi ko diya. Ang atong buhaton diri mga kaigsunan, atol na ni undangon. Nya ako lang ibilin sa inyo tanang mga relihiyon. Oh, magsangyaw ta sa maayong balita. Oh, sangyaw ta sa maayong balita. Atong isiguro nga ang atong pagsangyaw makapabag-os tao. No, mabago ang iyang kinabuhi. Kay mo na pinaka-importante balikan si Ginoo nga mabago ang imong kinabuhi. Oh. Muna nga, thank you very much sa inyong pagpakiguban. Manghinaot kong sa tanang panahon, makikauban ko ninyo. Di na ako mag-drive o taxi pag sunod. Uban ko ninyo niya mag-open tag mga pangutan ng mga kaigsunan. Naman tayo telepon dire, pwede mo manawag mga igsoon o niya manubag ta sa mga pangutana pinasikad sa balaang kasulatan. Okay, nang regards ko sa tanan diya sa Jinsan, diya sa Zamboanga, diya sa Iligan, Cagayan, Cebu, no? Tanan nato nga mga probinsya Surigao, o diya sa Bayugan, Padong na nasa Davao mga igsoon, Bukidnon, Bohol, gana mga kaigsoon, Negros, Iloilo, tanan diya mga igsoon. Manginawat ko nga sa tanang panahon, magapakiguban ako ninyo o maka-live sa tanang panahon. Thank you very much. Ang Diyos magapanalangin ka na tong tanan. Iopsan ako kay magparking sa ta. Bye-bye.